Sa atong unang pagbasa, giawhag tas Ginoo nga maglipay kay mataw ang usa ka bata o inigkatawo na ani niya daghang mga nasod moduol na ngadto sa Jerusalem ug mosimba. Nahitabo gid ni karon kay pagkatawo gyud ni Hesus dinhi sa kalibutan, ang mga simbahan labi na gyud diin nagpakita ang mahal nga birhen sama sa Lourdes, Fatima, Guadalupe, sa Mexico. Perting daghanang mga tao mangadto bisan ang mga way pagtuo, bisan mga irihes mangadto na. Sakto gyud kaayo ang panagna. Unya kining pagkatao sa Mesiyas, pagkatao sa bag-ong hari nga ginganlan og Hesus, dili ni mahitabo kun wap-a si Maria. Munang usahay makaingon ta kana bitang magtamay ni Maria nga Hesus lang amo kay kanas Maria wa manay apil sa kaluwasan. Dili siya moy atong manluluwas, nahimo gid siyang agianan. Pero og wap-a sa to siya muoyon, posible pod nga dito siya gamiton isip agianan sa kaluwasan. So ang atong pag-honor, paghatag og dakong dungog ni Maria nga gitawag nato siya bulahan sa tanang mga babae, gasugod na sa bakba ni Isabel. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug siya gining sulti aning niingon siya diri nga bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Og si Isabel sad pinaagi gihapon sa Espiritu Santo, miproklamar sad nga si Maria inahan sa Ginoo, nahimong inahan sa Ginoo. I-honor man gayud nato sa una si Aling Junicia nga inahan ni Manny Pacquiao. Katubang na champion na Pacquiao, pertinig yung sikata tibok kalibutan. Pagkasikata sa dato ni yang mama si Junicia, oh, sikat kayo. Kaya nga naman, mama man ka sa gitawag og idolo sa tanang mga Pilipinos o tanang mga boxers sa tibuok kalibutan. Samot na gyud nga ang inahan sa manunubos sa kalibutan, sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa Ginoo. Munang niingon diri si kanini ang Isabel, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Munang kanang mga tao sad nga mosupak nga moingon nga si Maria dili inahan sa Ginoo, nasayop na pud na sila kay niya maginis Bible. Labi na gina mga igsuon nato nga Bible base ang ilang pagtuo. Ni Bible base man gid ni siya. Giproklamar man nya dili man ibaba ni Isabel nga siya ra. Wa man niya gi-analyze isip theologian, napuno siya sa Espiritu Santo. Muna ang mahal nga birhen mga igsuon mao gyud ang hinungdan nganong matigom ang mga tao. Kami bitang mga pari, dili gyud mahitabo nga epektibo mi sa among pagkapari basta dili mi suod sa mahal nga Birhen Maria. Ang mga Santo Papa sa atong naabutan, ako sa naabutan ako si kuan Pope John Paul II, suod kay siya sa Birhen Maria. Si Mother Teresa of Calcutta, suod kayo sa mahal nga Birhen Maria. Sila si Pope Francis, Pope Benedict, kana mga suod kayo hasta kani atong Santo Papa karon, mga suod kayo ug unsa may ilang nabilin sa kalibutan, dagko kayong mga kaayuhan. Nagpromote gid sila kalinaw, kahiusa og kauswagan sa tao ug sa kalibutan. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang gid diya diri nga ang pasalamatan nato ang Ginoo kay iya yung giplanong daan nga kitang tanan
mahimog yung mga balaan o mga anak sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Nya kinsa may nipakatao ni Hesukristo para matuman ang plano sa Dios nga kitang tanan himuon niyang mga anak, si Maria gihapon. Lingiay mong tupad ing na anak pakakas Ginoo. Anak kas Ginoo. Og suod ka ni Maria, anak kas Ginoo. Pero di gani ka makigsuod ni Maria, questionable ang imong pagkaanak. Labi na gyud maglagot ka ni Maria. Ako layo kay ko sa Simbahas Guadalupe, murag naa mis mga abot siguro mig mga 6 kilometers gikan sa Simbahas Guadalupe niya. Ang katunga rana mao'y masakay lisod sa kingdan unya ang katunga maglakaw na hangtod karon motor ay makaabot dito sa kahugan sa Pangdako Guadalupe. Panagsa ra gyud kay may makaanhag simbahan. Mao nang musuroy na gay ng birhen ang iyang imahen, isuroy na gay na kanang pag-angat ng pista. Adto gina manghigda sa among lugar ang muadto kay di man sila kapauli kay layo-layo magyog lakaw. So mo overnight yun nya makakita din ko anang image sa birhen gamay pa kay ko. Adto mamis kapilya nga nindot man kay nagnaong ang Birhes Guadalupe, nindot kay iyang naong diri poston og kanang iyang sinina. Nya malingaw kay magtan-aw kuguson kay adto maglakaw anang bungtod magkayab-kayab ang sinina kay kusog ang hangin. Igabot na sa kapilya, magbidjil na mi didto. Amot manganong bation to nako nga gamay pagyud ko atong bata. Nya kandila ra ba nay mga suga ngana. Inig panguli na mukanta na ng Adios Reinas Langit. Mura kog mo aksyog hilak kay maghunahuna man ko nga siya na lang usa dito sa kapilya, muli na mi. Unya moingon din ko, hala, anhion ni siya abat din siya na lang usa. Nya wa ko kahibaw di ay ganahimo kong Legion of Mary hangtod nag-serve na jud ko sa Guadalupe nga simbahan og gikan 1988 didto sa Langob sa Guadalupe ako'y tiglead sa nobina hangtod 1995 nga nisud ko sa seminaryo. Sige jud ko lead sa nobina didto sa Langob sa Guadalupe nya magwaliwali sa ko sa ebanghelyo mo paambit sad ko within the nobina mga 5 minutes lang. Og tungod ato murag didto usatos nakasugnod nga nisod ko sa pagkapari. Hangtod karon kana gyung Birhen Maria labi na ang Birhes Guadalupe mo ginay akong gi pakigsuoran. Ug unsa may nahitabo maka attract kita og tao. Mo na tingali usa na sa akong pasanginlan nganong na-attracted sad mo nako, no? Na-attracted ba mo nako? Joke. Dili sa akong naong, sa akong pagkapari, no? Kaning naong nga, makita raman niyo, mapunit raman ninyo des carbon. Ang importante ang akong pagkapari. Unang hangtod karon nagpadayon ang ato dinhing mga kalihukan. 2 days from now, mag-concert na ta sa Sweet Notes. O niya, ambot nakapalit na baka mog tickets. Nahitabo ni tungod sa atong mga paningkamot nga magkatigom ta, magkahiusa ta, unya maka-fundraising ta. So kamong tanan nga namalit og ticket sa Sweet Notes para karong December 14, pwede na mo mga matay. Bitay, magampo ta nga unta maayo ang panahon karong Domingo pohon, duha na lang kaadlaw. Niya maghikugmaay ta, niya magsuportahay. Ug labaw sa tanan, mintina gining atong slots, no? Ang atong slots, ang walang kamatayang slots. Kay tungod niini daghan kay tag nabuhat nga nindot sa atong simbahan. Karon gani dinhi sa atong Simbahas Compostela, unsa may tan-aw ninyo, nag-anam og kabati o nag-anam og kanindot? Sus, kanab kanindot bisan ko og mga tiwasonon magtan-aw sa sus kanindot na anhi jud ko dinhi ihaya joke. Kuan ato na siyang nahimo pila planta kabuan tungod lagi kay
ang mahal nga Birhen Maria nag-uban man kanato. Munang si Maria nahimong tuburan sa kalipay ug gibantog siya. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw gyud ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Kay si Maria pure man gid siya nga tao, dinhi man siya sa kalibutan gipanganak. Dili siya pareha ni Eva nga gikuha sa gusok. Si Maria tao gyud, kaliwat gyud nato, og nahimo siyang labing dako kay nakahatag siya labing dako nga tampo aron matuman ang planos kaluwasan. Kita sad sama ni Maria maningkamot sad ta nga makatampo sa pagpadayon sa kaluwasan, pinaagi sad sa atong pagsunod sa kinaiya ni Maria. Ug unsa man iyang basic nga kinaiya kaning gibutang diri sa katapusang tumoy sa atong salmo sa atong ebanghelyo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kana bang magsigitag daig sa Ginoo mga igsoon tungod sa daghang mga butang nga iyang gihimo kadato, mag-anam tag kasuod Dios Ginoo kay maunay kinaiya ni Maria. Dili ta magsigig daig sa atong silingan, di ta magsigig daig aning mga politicians, di ta magsigig daig aning mga celebrities. Ang ato yun sigig daig ang Ginoo. Unya sa atong pagdaig sa Ginoo, magpatudlo sa tas Ginoo kay maunay tuburan sa kalipay nga tinud-anay. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na sugod karon, sige na, ing na sugod karon din ako mudaig nimo. Kana mo na sakto.